Good morning, mami. Muni guys, kaya nabuntag ato siyang bakahiruhan. Pakauno na to siya. Oh, sagbot. Ano yung paborito nga sagbot, guys. Nag-enjoy siya kaon sa sagbot. Hindi siya kahurot, anak. Ito ara pa, oh. Ining. Pasig ka, una. Dalia kay imuhang isuon pa ni mata alas 7 na kaping paspas og kaon diha. Mura po ni siya kabaw kung kaon po ni siya sagbot na po siya iyahang sagbot. Nag-atik-atik na din ha. Dali. Dala na atik-atik ni mo ha. Oh, li dito sa bangag. Hagbong ka, patay ka dito lalo mo. Tinamang taas ha. Dali, isira na ako ni. Sumangil ka diha. Ano tanom-tanom diri guys. Kuya kayo. Buongon. Pila na nakatuig. Katuanan lagi tanom. Dali dali kaon. Lahi kita na nangita siguro bukbuk ni. Tama na be, itong pukawan yung magsuon na.